Alleluia, Alleluia. Mikain mo, buo nakikinig ako sa iyong mga salita. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaw ikaw, O Ginoo. Sa pagsulod ni Jesus sa Capernaum, usa ka opisyal nga Romanhon mitagbo kaniya ug nagpakitabang. Siya miingon, "Sir, nasakit ang akong sulugoon ug atua sa akong balay naghigda." Dili siya makalihok ug nagantos pag-ayo. Si Jesus miingon, "Muadto ako ug ayuhon ko siya." Ang opisyal mitubag, "Ayaw lang pag-adto, sir, kay dili ako angay nga mopadayon kanimo sa akong balay. Isulti lamang og mamaayo ang akong sulugoon. Ako mismo ubos sa pagbuot sa labawong mga opisyal ug aduna ako'y mga sundalo nga ubos sa akong pagmando. Kung suguon ko kining tawhana sa paglakaw, mulakaw siya. Ug kung suguon ko kanang tawhana sa pag-ari, muari siya. Ug kung suguon ko ang akong ulipon sa pagbuhat ug bisan unsa, mubuhat siya." Natingala si Jesus sa iyang pagkabati niini ug miingon siya sa mga tawo nga mikuyog kaniya, "Sultihan ko kamo nga wala ako makakitag pagtuo dinhi sa Israel nga sama kadako niini. Hinumdumi kini. Daghan ang mga but gikan sa sidlakan ug sa kasadpan ug makigsalo kang Abraham, kang Isaac ug kang Jacob didto sa gingharian sa langit." Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Makalipay kaayo nato kining maong Ebanghelyo kay gipakita din ni Jesus nga dili di ay ang mga Hudiyo ra ang kamaong motuo sa Ginoo. Kay adtong panahona pagkatao ni Jesus, ang lig-on kay pagtuo Ginoo mao ang mga Hudiyo, ang iyang mga kadugo, kaliwat ni David, kaliwat nila ni Jacob. Ang mga Romanhon, mga Romans, gitawag ni sila og mga pagano, mga hintil, mga way pagtuo. Pero karon ni ay Roman officer nga mingduol ni Jesus og miingon, "Sir, ang akong sulugoon nagmasakiton, ayuha siya kay nagantos og maayo." Si Jesus miingon, "Sige, muadto ko, ako siyang ayuhon." Pero unsay tubag niya, "Ayaw lang, sir, kay di ko angayan nga mopasakan nimo sa akong balay." Nganong di man siya angayan? Kay di man siya magtotoo. Nabilong man siya sa mga pagano, mga hugaw nga mga tao. Pero unsa may gisumpay niya nga nakapa-attract ni Jesus, ingon din siya, "Sugualan ko, sir, bisag unsa. Ako nang sundon, kay ako bitaw, officer man sad ko. Naasag ko'y mga tao, akong suguon sila, bisag unsay akong ipabuhat, mubuhat gid sila." So, ug giingnan pa ning Jesus kining Romanhon, "Sige, pagpakamatay aron mabuhi ang imong sulugoon. Paminaw ko, musugot gini. Kamo, ingnon mo ron mga asawa, kamo mga asawa ba, ingnon mo, ang imong bana masakit tungod sa iyang pagpamabay dito na steady. Nya mo, ampo kas Ginoo, Ginoo in town, maayo unta ni akong bana kay basig mataktan Hinoong ko ani. Nya mo ingon din Ginoo,
pagpakamatay aron maayo imong bana. Sugot mo, kamo mga asawa. Sugot dili. Kuwang kas pagtuo. Kuwang. Mo na ningon si Jesus, wa ko kakitag pagtuo dinhi sa Israel. Pasabot sa tanan nga mga magtutuo nga naa karon adtong panahona sa Israel, wa siya kakitag pagtuo ingon kadako sa pagtuo ni adtong dili magtutuo nga tao. Nya kita naapil man ta ani kay ngano man mga converts naman lang ta. Ang ato yung mga lahi mga pagano ta. Muna karon pasalamat ta 500 years na ta sa atong Christianity. Ang nag-evangelize nato nga mga Spaniards, ang Spain karon nagsigi nag-hire og mga pari, mga misyonero nga gikan sa Pilipinas. Kay may nakaing musangyaw ang mga Pilipino ngadto sa laing nasod, hastang ato mga OFWs porti nang nindutas ilang kinabuhi sa pagsangyaw. Kamo karon din ni amagin mo sa Pilipinas, maayo mong musangyaw. Ligon ninyong pagtuo. Kamurong nanimba din hiwa, ligon ninyong pagtuo. Mamoy klaro. Tutok mo lamon ako. Mingon saan mo, ikaw pari mo juga, ligon nimong pagtuo. Ligon oy. Ingnan ko sa Ginoo, pamaligyag slat. Baligya na yun. Naku, uwawa sa daan ni Lord oy. Di man kayo sila mamalit. Pabagas naong. Pabagas naong. Di na ayo-ayo yun nato atong simbahan. Pabaga amnis naong. Kaya ka na mga mamaligya ay baga maginagnaong. May nalangnis kaysa magpabagag naong kaya na maligya siyang lawas. In tao, no? Di lang nato tamayon, pero in tao na maligya ilang lawas. Oy, daghan, makapalit ngayon may na usahay sa noong panagsakay. Nayusahay, masipiat ni makapalit ni panagsa. Ambot ka kamo mga minyo din wa mo kapalit anak, kamo mga bana, wa mo kapalit. Wa. Bangon si kay mustanan. Pabaga ginas naong yun. Baga ginaong ay. Nga naman, paras kinabuhi o panginabuhi. Labaw pa unta tang magpabaga sa atong naong. Labaw pa unta tang nga magantos sa pagsunod sa pulong sa Ginoo tungod kay ang nakataya mao ang kaluwasan. Kaluwasan sa kalag ug lawas. Kung magsunod lagi atas Ginoo, matod pa sa unang pagbasa, moabot kunong panahon nga ang bukid sa Ginoo, pasabot ang iyang simbahan. Mahimong sentro sa pagtulunan, gaang mga tao moingon mangadto ta, manungas ta sa bukid aron tudluan tanila unsay dalan nga subayon. Ang simbahan hangtod karon, labi na gyud ang atong simbahan nga Katoliko, nagtudlo unsa yung dalana ang subayon. Ang problema, daghan kay nato di ganahan mo subay. Danglitan, dalan sa pagkamanggihatagon. Ganahan mo musubay ana? Kana bang pagkamanggihatagon? Manghatag mo agianan sa inyong silingan? Ano bang makasuod yun ang ilang multika ba? Anda mo nga inyong gubo ng inyong kural aron makaagi sila. Di man mo musanong. Iwa masad na kural padirgod. Di lang ba? Ang ako lang ba? I-kondisyon lang imong hunahuna ba? Tanawa ko no, andam ba ka? Kay nara ba daghan din nga di gyud andam. Nya pero sige simba. Sige simba, mga buangon guys tanan ba? Kanang niingon ang Ginoo, part ka po nas pagkamanggihatagon, kung kamo magpahulam, ayaw na mo paningil og bayan. Anda mo ana? Anda mo? Oy, daghan kay nato mingon pader, oy katungod sa na nato maningil, oy kay utang, di ba sa nadautan pader? Di lagi nadautan, pero musunod ba kas giingos Ginoo? Di man sa dautan ang pagpaningil, pero di man sa dautan ang di man paningil. Samot na tingaling dili dautan ang di pagpaningil. Kay gisugo ginas Ginoo, di ba? O kana sa pagkamanggihatagon pa lang nang naa. Kanina sang kuan, pagkamapasayloon. O dalan sa pagpasaylo. Andam ba ka nga mo pasaylo og
kapituan kapito or 70 times 7? Andam ka? Umingon ka, sobra na sana padiroy, mag-abusar na po ng naaoy, may sa nang atong patagmon, buangon ka. Ang gisugos Ginoo, kapituan kapito. Nya unsa may lungtad ani? Matod pa sa unang pagbasa, kung sundo nato ang kabubuton sa Ginoo, mawa na ning gubat kining panag-away, mawagtang na ang pagtinabangay, maunay maghari. Mauna ang mga bangkaw, himuon na lang kunong kanang galab sa sagbot. Ang kana kunong mga, sa to, mga, nang ilang mga gabit sa gubat ba, ila na lang himuong daro. Pasabot, mahimong productive ang kinabuhi, dili destructive sa kinabuhi ang atong mga actions kung magsunod tas Ginoo. Mawagtang ang panag-away. Karon, kumusta man ang atong mga politicians? Nag-amiguhay o nag-awayay? Ang mga supporters niining mga politicians ro nato, unsa man nagkahiusa o nagsigig linibakay? Kamo nangaunsa man sad mo ron? Hasta good pari mo apil og libak, di na ni nato kinaiya unta oy. Kitang na nagtuos Ginoo, di ta mo apil anang ilang buhat nga magsigig dinautay, magsigig hinapakay og lapok. Magampo ta, hilong ta, mutambag ta nilang ay mo pagsigig away. Kamoy nangandoy nga mugiya sa atong nasod sa dalan ngadtos kalambuan, magpunay mug away. Naaday kalambuan dias away? Naaday kalinaw dias away? Naadi ay dihay kaning gitawag natog panaghugpong aron mahimutang usa ka nasod diha sa siging away? Naadi ay? Diyan anong gasigi manig-away ang atong mga politicians? Atong iampo. Atong tambagan. Ina, paminaw sa tingali mo, oy. Paminaw sad mo kay murag dugay-dugay na kita ning atong away. Des inyong balay, kung mag-away mo, maayong ipuyo des inyong balay. Ganahan mo mupuyo sa balay kung nag-away mo diha. Di ka ganahan mo uli. Muna ron, ang ato yung tao mga kaigsuuna, no? Siging abroad. Basta makatrabaho na gani niya, mo qualify na gani sa abroad gidayon. Nga naman, muragwa sila lamiing, nga mo puyo diri. Napag inisulti na ko, padir, ug anha ta magpuyo sa Pilipinas, patay ta. Naku, agrabihan naman sa ninyo, eh. Sobra naman sa ng inyong pagtamay, pagtamihid, ug pagyamid sa atong nasod. Unsay unang rason? Ang ato kunong nasod, mamatay kas gutom kay gamay kay sweldo. Muna'y una nilang rason. Kini manggong mga palaaway, kasagaran gid aning palaaway, no? Mga naong og kwarta. Dito. Tan-awa, murag 95% sa hinungdas away, kwarta gyud. Or kanang mga mapalit sa kwarta, sama na mga yuta, mga kabtangan, mo ginay sagad away. Wa gyud nag-away kay mag-ilog og simba. Wa gyud nag-away kay mag-ilog unsa kadako ang kolekta ilang ihog diha nang sibot. Wa gyud naglalis og pila ka buok ilang slot na palit. Wa gyud. Ang away nganong gibalhin nimong utlanan, nganong giangko nimong yuta ang ako man ang kabahinanan. Ang away naa nang mga sweldo, kanang mga sweldo ba? Kanang mga promosyon, kanang ma-promote tala, na-promote ga itong usay, gipabura na. Labi na ang na-promote, gwapa-gwapa, mayroon din ka na, kabit man na ang manager, kabit man na itong amo na, nag-promote na, gidit-dit ng animal dako, gidit-dit na. Ang nagsaway sad, pwede sang batiag naong, anara ka diha, bati pa kag naong, bati pa kag batasan, biyaan, gigas-train. Ayaw anak, bati kinastanan. Unsa may itong buhaton? Naa ang paghidatagay, ang pagtinabangay. Kung na-promote tong gwapa, moingon din ka, praise the Lord. Angayan gid siyang i-promote. Isa ikaw, isa i-demote. Di ba? Nga naman, tanawa si St. John, San Juan ba, Bautista? Hala, maestro. Ingon ang iyang mga estudyante ba? Kadto bang imong gibunyagan? Namunyag.
Sikat ra ba kayo? Daghan na kay mga tao ni adto niya. Unsay tubag ni John? He must increase, I must decrease. Nindot, no? Tanawan ning official, kaning Roman official, nagpakaubos siya sa iyang sulugoon. Nga naman, siya'y nagpakauwaw og adto ni Hesus ug nagpasugo ni Hesus para ialagad sa iyang sulugoon. Sa ato pa, ang iyang kasing-kasing nahimong sulugoon sa iyang sulugoon. Nialagad siya sa panginahanglan sa iyang nagmasakiton nga sulugoon. Ang mga amo karon masakit ang iyang sulugoon, moingon uli sa inyo, uli dito. Balik lang niya diri, maayo na ka. Ana. Di ba? Pauli unoy. Pero di ay agalon ang iyang sulugoon. Naglisod, wa pa pulia. Siya'y nangitag asa paagi aron maayo. Ninduta na, no? May kamo kuno karon. Pagpakasulugoon kuno mo dito sa inyo. Unang assignment, ayaw na gyud panogo. Sige, testingi ko no. Mga tulo lang kaadlaw. Tulo kaadlaw, maagwanta siguro na eh. Tulo kaadlaw ba? Ay gyud panogo. Ako sa nang suwayan. Di ko manogo sa Kristan. Testingan. Nako. Kuha niya tong kuan dito dong. Dali abita na to masipiat no mga hinugo ako hinugo sa ko kayo impernohonon kita ani. Kana gyung moalagad ka? Kana bang maghuna-huna ka ba sa imong alagad nga imo siyang alagaran? Tang ninduta na lagi. Testingin ninyo kamo mga ginikanan. Testingi in relation sa inyong mga anak. Tulo lang kadlaw. Tulo lang. Nya inig human ana ingna ko unsay imong gibati, nya unsay imong naobserbahan sa inyong palibot. Ingna ko ba mag-sharing gud sa dagod? Ha? Okay mo? Ana? Ana. Ana duha? O ana duha? Inyo mga naong ba moingon ri father ba binuangan lang kita assign. Hantag yun na siya, di mangin na siya kahimo na. Ayaw, oy. Na, ang Roman official. Ang iyang utok, gikondisyon niya, sugu ako bisan unsa. Kay ako ng sundon. Muna yung gingon, sugu ako bisan unsa, ako ng sundon. Pagkaninduta na nga maong, kanang gitawag itong mindset ba? Nga na, ha? Okay, manindog na ta mga magpasugo sa Ginoo. Mga igsoon, ang amahan mitugyan kang Hesus sa tanang butang. Masaligon kitang mudangop sa atong mga panginahanglan pinaagi kaniya diha sa pag-ingon, dungga nangamoyo kami kanimo amahan. Dungga nangamoyo kami kanimo amahan. Nga ang simbahan kanunay nga magsangyaw sa mga pagtulunan ni Kristo sa presensya sa amahan, magampo kita sa Ginoo. Dungga nangamoyo kami kanimo amahan. Nga mabatunan na sa atong nasud ang tiunay nga kalinaw ug tinusbawan, magampo kita sa Ginoo. Dungga nangamoyo kami kanimo amahan. Nga alang ni adtong nagantos sa nagkalain-laing matang sa sakit, nga makabato na sila og hingpit nga kaayuhan ug kahupayan diha ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Dungga nangamoyo kami kanimo amahan. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton o ubang hutong sa katilingban, makabaton kanunay o grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Dungga nangamoyo kami kanimo amahan. Nga sa atong pagsaulog sa 500 years of Christianity, magmalampuson unta ang tanan nga kalihukan, ilabi na sa mga parokya, ug atong mapalawman ang atong pagtuo o paglaom, isip mga binunyagan, magampo kita sa Ginoo. Dungga nangamoyo kami kanimo amahan. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Dungga nangamoyo kami kanimo amahan. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangama o bagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson og mahuman unta, sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, mga muyo kita sa Ginoo.
Dungga nangamuyo kami kanimo, Amahan. Alang sa tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan, nga mihatag og finansyal og lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo og daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, mga muyo kita sa Ginoo. Dungga nangamuyo kami kanimo, Amahan. Nga ang mga kalag sa atong mga minahal sa kinabuhi, mahilakip na sa panon nga mga santos sa langit, ug makaambit sa kalipay nga walay katapusan, magampo kita sa Ginoo. Dungga nangamuyo kami kanimo, Amahan. O Dios, patalinghogi ang among mga pangamuyo nga gituboy namo dihas gugma ug pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen.